Di lang sagot ta mga on pa. Grabe nang imuhang kuan ba? Istorya ni mga dili mga on. Naunsa naman ka? Nang libre-libre ba ka dito sa imong mga barkada nimo? Wa ka naguna-una o ka nang inyong gilaglaag dito inyo pa lang gitabang sa kuha. Dako unta tagmahimo lang tong pagpangala ko sa uling dito. Dong kanang pwede ba mo hangyo sa lang kudong ka? Ako lang sa nang pangitaan og medyos ng 2,000 nga bayron nung sa akong mga anak sa pagkakaroon manggod. 500 mo ni akong kwarta niya ipalit pa namon ni konsumo. Charmina! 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 Ay pa, unsa man? Nanguli na imong duha ka igsoon. Kagabi pa man to nanggikan wa man ko kita karong buntag og nana sila. O gani pa no, gipangita na ko ito sunahan og naa ba sila nya wa man pod. Ay, kalagot ba ni mga bataan eh? Gabi ra ko gikulbaan ta nila ba kay ang pananghid gabi mo adto sa daw sila silang barkada. Unsa naman ang oras ron? Ting paniudto naman ang hapit aga pa makauli. Mao gani pa no, udto na unsa nay oras oh. Dahil Brad, dili tayo magpahalata kay masakpan tang papa. Di man to hubog, Brad. Nakainom lang. Tara, hadlok mga ng papa. Oy, manguli pa day mo? Pa ikaw rin bahala ng duha pa. Hi te, hi pa. Mahay ti ug hay pa jud mo. Dali mo duha. Kasabaan na po ta ni Brad. Ayaw ko gising-gisihin yung duha. Nagtuo mo nalipay ko ninyong duha. Usang orasa man ang gikan gabi. Karon usa naman punong orasa. Udto na rin pa. Kabalo ba bong duha? Grabe na kung kulbaa gabi asa na mo. Wa ko tulog ninyo gabi siniktan o sa inyong kwarto og na mong duha. Sige daw usa naman ang orasa. Unya karon dong. Unsa namang orasa ro nagtuo mo og nalipay yung ginikanan sa gibuha? Ha? Ug mga unsa mo dito? Kisi ma-blame. Kami ra gihapon. Ug naon sa me? Ngano ikaw mo gasto? Tanawa pa, wa jud batasan pa. Mo lagi. Dili imo magwang mo gasto. Ako gapon mo gasto ug magkinaunsa mo diha sa gawas birto. Una-unaan niyo na duha. Isip inyo nga mahal na problema ko lindo gabi pa hangtod na lang nagbuntag. Unya karon ing ana ra imong tubag sa imong magwang. Drama hapon mo pa oy. Nang laag ra mo gud be. Maog yun pa. Ikaw tayo ay po sige labot-labot eh. Okay ra untag di ko maglabot-labot mo di ta mo mga igsuon. Igsuon man ta mo. Sige daw. Ala impas si Uncle Manao katong giinom. Dalas gawa Brad, wa man ta kabayad ana. Naram na ni mga bataan ni wala ba ni kabayad sa nagiinom? Usa ato dong. May udto boss kanang maningil ta ko sa imong anak ba kay nag-inom maguna dito nya wa pa bayari ba? Galas gaw. Taksit kita ni. Tanawan na yung gibuhat yung duha, Roger, Berto. Nagpakaulang na mo ba? Tanawan na tayo tindahan yung ginuman, nagkapasapas na tali. Huwag para bagay tayo, huwag pa tayo pag-consumo, ano yun, pagkahuman. Nagkapasapas na tayo yung tindahan. Ayaw yung nagkakul pagmayroon ninyo. Lain pod, ikaw na ni kwarta. Oh, naunsa naman mo? Wa mo ikabaw sa iyong amahan ba? Kabalo mo usay paningkamot ti Papa? Ginoo ko na sa naman taon mo. Pila may mga obligasyon na yung duha din sa imong tindahan. Boss dako gyud na silang nautang boss kay nang libre nagmayad to sa iyong barkada. Kanang mga 2,000 gyud to boss. Unsa? 2,000? Ang halin sa kong uling 500 pesos na ni. Nausa ng taon mo, Berto? Di lang sagot ta mga on pa. Grabe nang imuhang kuan ba? Istorya ni mga dili mga on. Naunsa naman ka? Nang libre-libre ba ka dito sa imong mga barkada nimo? Wa ka naguna-una o ka nang inyong gilaglaag dito inyo pa lang gitabang sa kuha. Dako unta tagmahimo lang tong pagpangala ko sa uling dito. Dong kanang pwede ba mo hangyo sa lang kudong ka? Ako lang sa nang pangitaan og medyos ng 2,000 nga bayron nung sa akong mga anak sa pagkakaroon manggod. 500 mo ni akong kwarta niya ipalit pa namon ni konsumo. Pero sige lang, palingkamutan na mo na nga mabayaran na mo ang ilang obligasyon sa inyong tindahan. Sige boss. Pero paningkamote gyud boss nga naa gyud ugma boss kay kinahanglanon po kay na akong kwarta boss ba kay ruling po nako ba. Tanawa na inyong gibuhat. Ipag-uulawan ko ninyo. Una pa ninyo makita nga ako kakapos pagkatiba ninyo. Unya karon, giari-ari pa ko diri para maningi sa inyong mga utang ang tindahan. Naunsa naman taon mong duha. Dapat man gani. Karon ka wa pa mo eskwela. Itabangan ko ninyo. Unya karon inyo na nung kong gingani. Unsa naman taon mo? Wala man mo kaluoy sa kuha. Nabrad, maglakaw ta sa baa po ni Papa oy.